Adlaw nga Sabado karon, mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 15, bersikulo 18 ngadto sa 21. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumano nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.